Tulo ka mga mananagat kinsa giingong na missing o kung asa duha niini ang mga binatilyo ang nakit-an na og na-rescue sa otoridad human nga nawala sa kadagatan sa Misamis Oriental. Giingong nadautan og makina sa bangka ang maong mga mananagat. Dugang detalye sa report ni James Pauluya. Alas 7 sa gabi ni adtong adlang Lunes, June 9, nalanghid kining tulo ka mga individual. Lakip ang 14 o 16 anyos nga mga binatilyo nga managat sa Lagindingan, Misamis Oriental. Apan milabay ang halos 24 oras sukad sa ilang paglawig, wala na makauli ang tulo. Kami sila ramay wala nakadunggo. Kasagaran ang uban, Oh, nakadunggo na. uli na. Uli na. Sa oras sa Mga alas mudunggo na sila gud ang uban kay kasagara mga alas 12. kaudto, Oh, pagkaugma na. Oh, pagkaugma. Sila Wala. dito na sila nagpakitabang sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Alubihid, Misamis Oriental. Dali nga nakikoordinar sa mga personay sa Philippine Coast Guard ang MDRRMO Alubihid. Since gabi naman yun po, so wala po sila na kuan na atiman sa Coast Guard. Pero ang Coast Guard, ilan ang gi-inform ang uban nga stations. June 11, naglusad og search and rescue operation ang mga bantay dagat sa Alubihid. Lakip mga kaubanang mananagat palibot sa kadagatan sa Misamis Oriental ug Makahalar Bay. Nakit-an matud pa sa ilang mga kauban ang puti nga bangka nga nagpalutaw-lutaw lang sa lawod nga bahin sa Moswagon, sakop sa Lagindingan. Kini ang motorized bangka nga gisakyan sa tulo ka mga mananagat. Lakip na ang duha ka minor de edad sa ilang pagpanagat sa lawod nga bahin sa Lagindingan, Misamis Oriental. Ug sumala pa, nabungkag matud pa ang makina ni ining bangka. Hinungdan nga nagpalutaw-lutaw na lang sila sa lawod, sulod sa duha ka adlaw. Dako ang pasalamat sa kabanay sa mga biktima sa mitabang sa pagpangita sa ilang membro sa pamilya kinsa tulo ka adlaw nga nawala sa lawod. Nagikulbaan biya ko sir kay simba ko na di man gud nato matag na ang panahon sir. Nga na man gyud nang managat na ay balod na ay madisgrasya. Pero okay man lang sila sir. Dapat na magdala gyud tag kanang communication device like cellphone or radio kay aron in case of kuan kanang diretso ba makakuanta makapanawag ta og tabang. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.